What's up mga Bisaya? So, naali mi sa kwaron, dagat sa Mingilya, sa Lower Calauan kay manginas mi. So, nang uban ni ninyo para Nice, mag-experience mo sa among na-experience. babush. So, nanami sa dagat sa Lower Calauan, Mingilya, Cebu. So, makita itong mga kauban na ito. Say hi sa vlog, hi sa me. Hi sa manginas mi ha. Huwag magbuot ha. Huwag magbuot. Pagod to mga amigo. So, manginas mi, mga may kaleng-kaleng, dapa-dapa o guban pa. Oh, hi Clinton, hi Clinton. Hi Jim, hi Clark. Hi. So, tanawan niya kay padayon na may glakaw niya. Adto na tayo magsugod dito kuan. Continue. Yeah. So, mo din yung mga Bisaya, suka. Nya wala nalimtan na siguro nig mga lamas kay nagdali-dali mo ko na. Mao na mong kanon. Kanon, panos! Mga bahaw na siya. Gikolab na mo para makaiusa ba. Kulap Ah, nagbato eh. Nakipan. So, padong ni may sa dito na sa bato-bato kay At may barja. manguha na may Ay, may among bahaw. kanon nun. At Mo ni pinakagwapo na mo sa Mingilya. Ayaw na, mag-cover na. Ah. So mga kabisaya no, naginahinay may padong diri sa among gi arian nga kabatuan kay diri may mga portion isda, ta dere mga kay maginahin salud-sa. nilaglakaw kay baba mo dagdag kay mawato ang di sa kinahanglan jud mag matngon diri mga kabisaya kay dahang igbato na delikado sa amma jud. Basta muari mo diri sa dagat sa si Tapay Lower Calauan. Free na siya free. Makari naman diri nya kung ganahan mo muan dito ra diri. So mangita rin may kapistuhan ng mga kabisaya sa among mga kanon ug sa among suka kay para manguha na migsugod. So buyog game mga kabisaya. Ito ni dayang tapurok nga nakuha na niya. Kadol. Mo na yang sud. Makaon na siya. First blood. Tapurok. Ano na mo? Lami kani oh. Kilaw. Lami siya kilawon sa naisuka. Nagpinaypay mga kabisaya maudi ni among kanon sad. Usa sa ni sa among kanon. Pinaypay ang tawag ani sa diri sa Calauan tawag ani. Sa laing lugar Bohol or Masbate like sa ni tawag nila. Depende man na sa mga unsay na kuno ba culture ba. Kani ang tawag diri pinaypay. Ngayon na siya makabli. Ang unod ana kay lami jud kay na butang suka. Wow, it's amazing guys. Wow. Yummy. Woo. Mo din na ang sa tawag na Tapurok. Shield frog. Di tapurok na siya na. Maong unod, maklarong unod na. Perting pagkalabasa. Lagi na purok lagi. So among kuha na ginihinay nagbutang sa suka. Nahinayan. Makita niyo mga kabisaya na mga grabe kayo jud. Mo siya game titihi. Mo sa nilagay mo sa titihi mga kabisaya kanang himog kanang murag bantay mo na murag ginamos. Tanaw to toki oh. Din na. So kanay mga kabisaya ang tawag nila siya tawag gani. One, shield. Makaon niya siya na kanay wala ni sud kay kinuha na nila ba kanang dagam ko kay manguha diri mga kabisaya kay noon jud siya nga panginasan jud ba sa Calauan. Nakakikuban nga ni sud kay ipangkuha na ba ipang laber mga matikapak-tipakan na para ani.
kabisaya, nakuha na jud namo ang among kuhaon. So mao din ni mga kabisaya no. Dapaw-dapaw, mo nitawag nila dapaw-dapaw. Ambot na sa kalain, ambot na sa lain nga lugar sa tawag ani. Dapaw-dapaw sa Calauan. Yes, success nga kabisaya. Yeah. Woo! So anak ra din niya mga kabisaya. Gamay kaayo siya mga kabisaya no. Grabe ka gamay. Pero at least naagi pa ni uno daw. So mao na din niya mong kuha mga kabisaya no. Upay sad pero gamay na ko na ni para nila. Woo, this is it. Let's eat. So mga kabisaya. Mao na din among kuha mga kabisaya, mga una day nya. Hugasan pa namo sad. Nya. Pili ka gamit. Butangan na mo suka and asin. Butangin na ng suka ni kay ginaminam na si Clark. Na. Woo! Tawag suka. Suka. Sila dan mi. Tawag suka mga kabisaya. Sila dan mi. Buntis sa lo. Asin, salt, and vinegar. Yeah! Let's do this. Hurot mga kabisaya, hurot! Grabe mga akong buwangan eh! Hurot! Grabe mga kabisaya, hurot yun ha! Ibang gutom. Dali na kayo, paspas kayo mga unang buwang! Ah. Yeah. Sinabuan sa dagat. Bye. Yeah, so diri natapos mga kabisaya no atong pag manginas. So mauli na yung mga kabisaya kay busog na mi. So salamat sa pagtanaw sa bag-o na nga YouTube videos. So mga kabisaya, ay kalimot sa pag-subscribe o pag-pislit sa notification bell para makita mo sa nga video. Thank you for watching. Yeah.